Guys, maayong udto. Launa pa guys, mga tumilali. Ay guys, may udto, mga tumilalili ni Duy kay ako'y tuyo dito ni Dilin guys. Aman ta magtubil para lights ang. Saya tanga ko ninyo. Kaya ito nakitang tawag labay. Balik ka kita. Magtubil mi guys. Namay gasolinatan. Isa ko be. Wala di ha. 3 bags. Wait tinakos. Wait. Manamig pa guys. Claim. Wala na yan. May lalilin guys. Nasi ati maya-maya dani. Aka pa yun. Aka pa yun. Hi guys. Namatan may lalilin guys. Wala si Lili naglakaos pa ni ati maya-maya. Ano ka sa iyang garden. Kana kaya okra gani. Dagan guwang sa okra guys. Ipagwangan man niya. Ligot ba eh. Dapaw kay nag-ulan. Nag-ulan na guys. Sayo kay ulan. Mga ka naman sa yung okra kung mag-abot siya. Wala pa sila. Naglakaw sila niya timayan niya. Tu. Kruk. Nanglakaw pa sila guys. Ito sila sa Balingwan. Si Princess ang bilin. Nagbantay ni Richmond. Si Princess ang bilin. Lisod mo ko na kutsilihon. Na siya kabalog kuha. Tagko naman gipadag. Pero pa na siya, hapit na naman siya magwang. Agas oh. Agas lagi. Ay, ipagas toyo. Sabo. Naman de baki dadi ay. Ganira. Hindi malabyan. Dugay na niya wala na harvest ba? Dugay na rin mo harvest eh. Di ba tagduar? Tagduar kadlaw ni siya. Tulog ka. Ganira dong sa diha sa ilawom dong kay naadaghan dong. Sa to. Pispis. Ano
tamsi. Pis-pis gid ay. Awan-awan. No. Kabuhi na. Kabuhi na. Kusog naglupad. To. Wala na dakpan sa manok. Hoy! Hoy! Dali anang. Kuana ni! Nabuyan. Aluya pa man siya. Uy. Daghan din na sila. Igsuon. Padagan kay na ah. Siya madagkuan. Dili guntingon. Ito pa dito sa ubos doyo. Ambil na niya de. Nadi na sa bangag. Waloy. Nadi na. Kata color green. To, color green oh. Waloy. Nadi kita silupin. Oh. Waloy. Ay, nakanak sa ulo na manok. Nay, sudo na nay. Nadi ah. Di man ako kalupad ko ah. Hadlok siya kuha. Look to. Browning subok ko. Manupad. Ang sabaan na lang Napada doyo. Kaya dito to no. Dito to no. Dito sa nang halo black tong blue. Apila na to doyo tong dako-dako na doyo. Aman. Asa mo tilan? Lado. Wala na ako daghang gid yo. Ano? Tara. Sana dagko mga. Kuwat dia. Kuwat na gini ko ra niya. Ako ay makaluya. Dali. Sige dali. Lo, mapisat gid na. Unsa man ba man balik-bali oh. Ako ngi ko ano man natuyok. Ayo. Ay, apit na lang. Di mo katuyok. Daghanag bunyag linga. Apila nang upo pag bunyag oh. Kay May bunga. atsag. Sige. Kabahan si Koreana to. Si Koreana. Aku rasa mo. Tuloy mo pichil tunto na. Sige na, kaya bigyan kita ng 20. Ajis. Bigyan kita ng GS to niya. Apit naman ni Mapuna. Ano sa inoon? Ano sa sa... Magpahilat ka ng tabo doon na maliit. Dali mo, tapos bigyan ka kabahan ka ganyan. Hi guys, nara ang nakuha ni Lilin nga okra. Basta bangi rin ko sa inyo ito. Mahay o ni gamay. Batang ikor. Tayo sa isda ba? Kapit. Nang gusto pag dito sa bukid. Nagala na? Kani, dalhan niyo yung gipon eh? Di? Ako taran ni mo, yan na lang. Di ka na. Tanan ni mo doy? Ang rapog. Di amo mo.
Dito na, lula ang portan na. Okay, ikaw na ilagay. Lula? Ikaon? Sa pagkuro. Tulong kayo. Hanggang mic. Dili. Tara na, ini pa dani. Lami naman siya lapuan. Narakpan? Nagabangga ramen? Parang mo nagadumil ka rin kanina. Kung sa ka. Kita kupsa ba? Mana? Kutangin sa alcohol na alcohol ito ni Kontong. Pag-ambak Ang hugas na dito? Hugas ka ni ko. Narakpan na yung parere? Epikasin na na ihap. Dili manok. Basta kayo. Nako ilan ni mother. Wala na si mother ani. Ha? May cellphone? Dito lang akong cellphone niya i-upload. Wala si mother guys. Slanta mercy na to. Masamaan mga tumingog? At prehon palagi. Kung prehon pa binito ni atas pliti. Mamaya mo sapi na ni. Panganto mo? Saman? Bili na matong din. Ay, Pliti lagi. Lagi. Pangita pa min sa plate guys. Kano sa sa lubong day? Di man na daw idugay. Dugay. Pag hikay daw papel, pwede na daw tagkakuan. May gidagod may nato ginadarga na ugma. Mga tanong kasi ate kung natawagan ba daw dito? Unsa ugma day Bernes? Furnace. Bernes sa bato, basig Domingo. Lagmit, furnace. Lagmit, Domingo na ipatlod no. Okay, Lunes din uli naman. Doon na yung interior sa Libon wala. Kasi sa bato wala may nilagay na. Sa luno imuog. Sa inyong Ah, manapit. Sa city ginay lubong? Oo. Wala na yung interior dito? Wala uy. Wala. Dito raman na sa Hingog City ilo. Grabe naman sila. Wala pa yung mulula? Ay wala pa yung mulula. Wala pa yung mama. Ora ila big kayo kayo. Para ka ulit lula. Mama dito daw kay naay tubig. Ya dito sa ilan kuan mo may tubig. Wala, Jeng, may tubig. Dila raman pagkabuk. Okay. Kasol kayo. Mama dito ilahan ni kuan kay May karito nila kamay kabaw. Awas-awas man sila awas tubig man da. dito. Mula gisad. Ah, Hasol. na to na uli na to ganiya. Hasol bitaw kayo ning way tubig. Ya dito daw magsige daw kabuhay layo kay tubig. Ngunit lang kasing. Kapag ato na to dito ba. Ano ka ba ba to? Kadto na mo nga way tubig hakot-hakot daw. Ang ko kakapoy po daning hakot-hakot tubig ko. Mula gi. Adi man sad kala sa kuan ang kang nang baso kanay nay kuan kanang aksyon ni sabon. Pinakalas tubig. Disposable gamit tanan. Ari sa kudan ni kay ako nig kunon iyang cellphone mama dilitan. Naman wala na ba? Para ma-videohan na sad niya. Wala si Mother Dani guys. Pamaklasa na ito yung nilabhan kay hapon na. La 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 la. La ni la la la. Basta sa nilabhan ni Mother guys. Kay hapon na guys. Tapos siya kauli. Si Pader ng haling. Si Pader. Ah. Ah. Hi guys. Nakauli na migikat ilalilin. O nakadala ko o gulay.
okra o baton. O wala nakapalit. Kitagaan ko nililin og pangpalit og isda na wala nakapalit kay wala. Si Doy din nagadto sa kuan balingwan dayon. Wala po yung nagsuroy. So kanina lang among sudanon ang batong. Kitagaan ko nagpalit og isda guys kay nagsweldo man. Na ako kay wa man ko'y sweldo karon nga bulan. So nanguan ko nililin og kuan. Nanghiram ko niya pang bayad sa motor. Nang nakahulam ko. Huwag daghang kayong salamat, Lynn. Nakahulam ko. Ako rin ang bayaran ugma kong sa katapusan. Mga ko'y kwarta. Bitaw. Bayaran ko rin ugma sa kuan guys. Kaya na ko'y release sa katong sa DSWD. Sa 31 na. May ako'y bayad. Maylo ko sa iya pang bayad ako sa motor kay madilihan na tong motor. Lisod na. Kapoy na kay apason basta madilihan og isa ka bulan. Ating bayad man karon manang ay ugma dayon ting bayad. Nagbili na lang ako ito sa kolektor. So daghang kay salamat sa inyong tanan. Daghang kay salamat Len. Sulbad akong pangbayad sa motor karon. Wala man ko sweldo guys kaya akong sweldo mura ko ibayad sa motor. Na wala man ko sweldo karon. Nanghulam gid ko dito, nanghulam ko ni Lili na. Kaya ipahulam sa kunya. Kaya sa kong ipahulam. So daghang kay salamat Len nga imo kong ipahulam. Oh. Kita ka nga pagpait og isda. Si Didi kay wala na kato sa merkado kay nakarbis yung okra nya. Dapaw man kasangatanan kay nag-1 man. Butong nangatol siya maayo. Ano dali may pag-uli. Mag-ulan ganina. Uwan. Wala din mi daw. Namutong nagdali-dali may pag-uli kay nangatol siya maayo. So basa kayang sinina namutong wala siya nagpait og isda. Tagaan ko niya pangpait og isda na wala na palit. So daghang kayong salamat sa inyong tanan guys sa inyong suporta. Daghang kayong salamat po Lynn. Thank you so much. Bye bye.